So kanina yung video ha mga Inday no is napa ko sa Cebu ani. So nangaon dai may og restaurant dito sa Cebu. Pero before dai ko magsugod mga Inday no, maayong adlaw di ay sa tuang tanan. Og anyway dai mga Inday no, so kanina nga video mga Inday no kung nanihapon mo or namahaw or naniudto ba mo, so pwede ay lang niyo tan-awan ning video ha. Kay basin unya ba og dili mo kagwanta ani nga video kay kani manggod nga video karon is medyo luod-luod jud ni. So naalang jud ko i-share sa inyo nga gamay istorya ani ba. So kanina nga restaurant mga Inday no is lami man jud kay ni siya tuod sa tinuod lang lami jud kay ni siya mga sudan diri lami siya og mga pagkaon den barato ra sad siya ba. Pero lang lagi mga Inday no is daghan kay siya glangaw. Kay lagi kani manggod nga area mga Inday no is colony siya. So before pa ka mosulo dito sa restaurant is makita na jud nimo ang daghan kay glangaw og dagko kay mga ilaga ba. Unya lagi mga Inday no is wala na mi choice ani nga mangita pa mig mga restaurant ba kay lagi sumuna sad po kay mag-chowking ka, mag-jollibee ka or unsa putong nga mga pagkaon sumuna. Ang nag-decide mi nga mangita mig laing restaurant nga lami-lami pud ba og daghan po kay starang sudan nga pwede mo kapilian. Pero dili to big deal para sa ako ang langaw or ang mga ilaga nga ako nakita no before ko ni sulod sa restaurant or before pa ko nga ni kaon diri sa restaurant. Ang pinaka big deal jud ani mga Inday no is ni saka mi sa taas ani kay lagi mag CR mi. Unya pag abot na mo dito sa CR mga Inday no is naapay tawo, so naapay nag CR dito. So natingala kayo ko kay lagi dugay kay ni gawas ang katong nag CR. Mga halos 20 minutes siguro to siya mga Inday no nga nigawas siya sa CR ba kay lagi kani nga restaurant is isara ilang CR diri please lang. So karon pagawas niya gikan siya nag CR, so niingon siya namo dagko ka siya singot, niingon siya namo nga ma'am mo CR mo wala ra ba na flash ma'am kay nag-stock up ang CR. Unya lagi mga Inday is wala na mi choice kay lagi kay ihiuna kay milisud pud og di mi mangihi. Mao na pagsulod na ko ana, mao na pagsulod na mo sa CR mga Inday no is ako na lang jud gipiyong ang ako ang mga mata. Kay lagi pakaon ra ba mi kay basin unya di nako kaya tunlon ang mga pagkaon sa ubos ba nga amo ang kaunon. Kay pagsulod na mo dito mga Inday no is nagluta jud dito ang ihang pupo din apay mga utanon, apay mga kamunggay nga ning lutaw nga wala hilis. Mo nang grabe giluod jud ko ani mga matay mga Inday no, so nikaon ko ani is marag wa na ko natulon, so mo nang gindakig chika na lang jud ko nakig marites na lang ko kay para magtulon ako ang ako mga gipagkaon. Mo nang nagkataon jud ko ani mga Inday ba kay iya mong kung pupo mga Inday no is wala na hilis ba, so napay mga kamunggay, napay mga utan-utan bitaw. Unya baho kay sa tanan iyang pupo, so makoy choice kun dili mangihi ko lisod pud og kinihon ko. Mao jud ni ang pinakadili na ko malimtan nga mga panghitabo dito sa Cebu pa ko mga Inday ba please lang. Mo nang samtang nagkaon bitaw ko ani mga Inday no kay kasukaon ko nga gusto na nako isuka, gusto na nako iluwa, wa ko kasabot sa kong gibati mo nagpadayon na lang gyapon ko kaon. Mo nang idea nako ani is nagpaspas na lang ko kaon ani ug wa nagundang og tabi ang ako ang baba. Pero pag abot gali sa mga pagkaon mga Inday no is grabe wala jud koy arte, tanan pwede na ko makaon kung kaya lang na kong kaunon. Pero katumagog nga time is nakoy nakita mo nang naglisod jud ko og tulon. Mo nang gusto punta ko mo kaon og daghang kanon pero di na naman ako kaya, mo nang wala na ko ni dugang og kanon. Kay luod sad biya kayo nga naitain nga imong nahunaan dito nga naglutaw-lutaw dahil wa pa jud nga hilis ang mga iyang gipangkaon ba. Pero nga restaurant mga Inday no is lami jud siya, lami kay siya sudan ug barato ra pud kaayo siya. Pero dito lang jud gibikil akong ginhawa ug akong nahuna ba sa tae nga wala bitaw jud na flash niya, wa pa jud nga hilis ang iyang gipangkaon please lang. Og anyway mga Inday no, mora dayto akong i-share sa inyo ug mora pud to ang nahitabo dito sa Cebu pa ko please lang. Mo nang I'm Emerly and thank you for watching. Mo nang bye mo oy.